the Barbaric Bikers! And welcome to Buklan Falls! Okay mga kamasa, Walter is back. Walter, say hi to the camera. After missing 3 rides, Walter is back. And we have our new colleagues, Lai, Miss Lai, and Mr. Aldrin. Follow his vlog at Adventures OKKO. So for this ride, we are missing our colleagues, Mala. So padung taron sa Barangay Budlaan, Cebu City. Another weekend, another biking. So pabukid taron, kaya ra kay layo, ora ra magwa nila eh. Anad gas layo og saka dayo. Lagi. Okay. Isubang na ang haring adlaw. Hopefully makaabot ron sa Budlaan Falls. Kusog kay nakadagsikan si Adventures of OKKO og si Teacher Adrian. Badaplen lang, badaplen. That's Aldrin, that's Walter. Si Lai, our fighter lady, the new member of Barbaric. That's Teacher Adrian. Dulhugo na punta. Naguna na atong mga kauban, ato sang apason for a while. For the moment, ato sang enjoy ang pinakanindot nga ambience diri sa lugar, which is ang fresh air and ang green scenery because of nature. Patag na po magbalik, so Don't forget to like and subscribe. Please don't like and subscribe. okay. Please follow Adventures OKKO and Ezra Makamasa as well as Barbaric Bikers. Please click this. Okay. Tangaso na po mga kamasa. Grabe kay ka kondisyon si Adventures OKKO. Woo! Sige, Walter and Adrian. Hinahinay lang Lai. Woo! Ay, away ang iro Adrian. Good morning. Grabe Walter oh. Okay, here's Lai, our lady bikers. Oh, nindot na kayong panahon. Grabe na kayo kalandong. And padung na punta ngason. Good morning. Good morning. Morning. Natay mga biker friends nga gikan na sila sa taas. Dulhog na. Whew. Tangas na. Good morning. Bukid mga kamasa, nindot kayong view. So hapit na may mabot sa Barangay Hall sa Budlaan. Hopefully makasaka pa mi dito sa Budlaan Falls. Grabe kahangak. Tangaso na pod. Okay mga kamasa. So padung na ta dito sa Budlaan Falls. Hopefully makatangas tanay kay perting tangaso na. Grabe. Pero kuya pon. Padung na ta sa Budlaan Falls. So later on ato nang ibilin atong bike dito sa tindahan kay dili naman masudlan dito bike. So purely trekking na gyud dito. So nanata dire pagkanindot na gyud sa ambience, bugnaw na gyud gayo and then see nindot kayo mga kahoy. Kanindot sa ambience, bugnaw. Kanindot ta gyud, grabe kay kabugnaw. And then maginahinay lang ta kay nato ang bike dili suitable. Ito ang ligid. Dili suitable sa terrain. Pero hinahinay lang ta. Maslide man ako ligid. Maslide. Nibutas mga tanom.
mga orchid. Okay, murang nag-anam lagi og kalisod ang dalan mga kamasa. So, ay, thank you bossing. Dogi. Good morning mga baby. Ouch, lapok. Trail naman eh. Hindi naman ni trekking. Pero video bitaw gyapon niyo. Lisod-lisod na gyud ang daan. Kaya medyo lapok, but sige lang. Kaya ra sa powers, kaya pa. Okay. Trail naman ni mga kamasa. Di naman ni siya trekking. So hopefully dili lang ta makuha ni. Nindota trail, oy. Nindota unta drive ban dito, oy. Okay. Nahuman na tag biking, so trekking na pud ta. Padung sa Budlaan Falls. Good morning. Magi na ta sa ilang bridge. Yeah. Bugnaw na kay hangin po diri. Medyo hangak pero bugnaw ang hangin. Aldrin, say hi to the camera. This is Adventures of OKKO. We're live here up. Tag biking, so di na ni masudlag bike. Say hi to the camera again. Barbaric bikers. Hi camera. Hi camera. I'm Char. So libre ra mo hangak. Please don't like and subscribe. Please subscribe to Adventures of OKKO. Agoy. Kanindot basdan. Kabunyagan ang imong naik. Oh, kanindot sa daan mga kamasa. Kaya ra kay ni Lai, kalma ra kay si Lai. First time mo diri Lai? Yes, super first time. Mura mag Every week kay daghan siya first time. Hana kay kong first time. mura magdili first time kay kaya ra man kayo. Tung first time ta diri terno, hangak-hangak terno. Safety gyapon mi kay nagyapon mi helmet. Napo yung tangtang. And then apoy gloves just in case mangupot mig Mo ni trick Mga- my helmet. mga tanom. Hinahinay lang ta kay grabe na kay kadulhugon. Oops. Hinay lang yun kay mura maglumuto no. Kuyawa ni, tumbak ko lang. Lord, tabang Lord. May pag-mirror na. Ano yung ito ang trail mga kamasa. So medyo grabe kay siya kadulugon. Pugong ni tuhod. Ang challenge siya ni pabalik. Yaya sad. Okay. Grabe kayo kadulhugon ang trail mga kamasa. So kung mahimo amping lang yun. Kaya ra Teacher Adrian. Good morning. Gusto din pa sa oy. Okay. Good morning. Okay, hapit na tayo abot sa Budlaan Falls. Gamay na lagpuan. Okay. Kusog kay tinguan man. Okay. Here it is mga kamasa. The Budlaan Falls. So muna ang falls mga kamasa.